Hi, may buntag. Mga kaigsuonan ako no, labi na itong nagpatambal na to dire. So, bani ko ninyo magampo na sadta. Atong pangayoon, ang maayong panglawas na to, ug atong pasalamatan sa Dios. Ang ato ang nadawat karong kinabuhi, dugang sa ato ang pagpuyo, ug labi gyud usab sa ato ang mga pagpaningkamot ng panalanginan tas kay tas-on. Sa atong dakutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo, mga kaigsuonan ako no. Ubanin ko ninyo, magampo ta atong litukon tong gitudlo ni Kristo sa ang pagampo og Dios Ama. So ubanin ko ninyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios sa Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, manurot ka namo ang imong harian. Matuman imong pag-uot, minisita ug maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, yatod mo kanamo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala na imong nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa mga panlahi hinual o sa kami gikan sa mga dapat. Nangito na mga amahan Lord, salamat kayo ng among sa mga dugang kinabuhi karong adlaw uban sa mga kaigsuonan nato karon labi na tong nakaani sa kuha nagpatambal nagpatabang mga ko Lord nga imong silang ayohon ug usab sa ilang mga tagsa-tagsa nga kinahanglan hinaot ko na imong silang bubuan sa grasya ug labi na gyud sa Lord sa among mga ginbuhaton imo kami tultulan sa insaktong mga ideya ug mga ginbuhaton aron ang tanan mga pagabuhaton Lord makahatag ang tagkamaya diya sa mga tubangan ug makatuman sa imong pagbuhaton. Kining tanang Ginoo among gipangamuyo ug pasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios sa Espiritu Santo. Okay, so mga kaigsuonan ako no sa tanan nato na labi na itong nakaduol na ito rin nagpatambal. Salamat kayo sa inyong pagsalig pagtuo. Ug manghinaot ko nga ang inyong pagkarunang pag-uban nako sa akong mga pag-ampo makatabang unta diha kaninyo labi na gyud usab sa ato ang pagpapuyo ning kalibutan labi na sa ato ang dunay mga masakiton ani nato ay mo kabalaka makaison nako kay kini akong pagpanambal ako kining gidala nga pagpangalaga diha kaninyo lahat kato mga tawo nga wa gyud kwarta nga dunay magibating sakit duol mo na to dire kay uban nilang ko sa atong mga adlaw-adlaw pagpangaliya kay basin pa ug makatabang ko ninyo ug usab dias Visayas no sa ubang lugar nga namati nato do na may mga sakit gibati pwede mo maka-message sa kuha sa ako ang mga videos nga akong gi-post diha o ako ang gi-pakita diha sa ato ang mga social media no duol lang mo nato nara ko karon ang akong pagpanambal akong binyo ug ako ang gipuy-an niya nako sa Davao City sa may mental katong dunay mga gibating mga sakit katong mga kailan ako kaniadto ug katong tagalagyo pwede na akong ipadala lang sa inyo ha tong ato ang pang-detox pangwala sa mga bato sa ato ang kidney atong pancreas atong dunay mga high blood dunay mga sakit duna po koy mga herbal nga ako ang ipadala diha ninyo din ang importante atong ubanan og mga pagampo. So daghang kay salamat kay may buntag. Ug salamat sa inyong pag-uban. Salamat usab sa ni anhi dinhi sa kuha nga nagpatambal adlaw-adlaw. Thank you kayo pagdala lang mo, pag donation lang. Kamo ra inyo ra kaubuton gikan sa inyong kasing-kasing mo inyong ikahatag na rin nato. Wa ta nagbungat diri og pila may patambal dunay mga sakit ninyo gusto mo magpahilot inyong mga anak dunay sipon ubo, mga piang, lisa-lisa ug katong mga mild stroke pwede na kung matambalan diri do na tay himuon nga session about sa pagmasahe o pagpanghilot ug labi na gyud usab sa mga tawo nga nagantos og high blood, kidney problem, hyperacidity o kanang hypertension. So ani lang mo dinhi nara ko sa ako ibutang diri sa ato ang i-post ang ako ang address ug ang ako ang gitawag kang contact number. So daghang kay salamat niyo may buntag. Ug unta ang Dios kanunay mag-auban nato. Salamat kaninyo. Good luck and God bless.